sa Digalio patukusab ang mga pagkaon nga lami ang sawan sa pamilya matag buntag. Usa na niini ang pandesal. Ato kining tilawan ug siguradong lami siya. Dili gyud siguro mawa ang kinaham nga pandesal sa atong pamainit matag buntag. Dinhi sa Daan Kabantan, Barangay Luz ning Dakbayan sa Subo, among nadiskubrihan kining usa ka tindahan nga ang gibida pandesal nga may nagkalain-lain flavor. Unya dili lang duha o tulo, kundi 8 gyud ka mga flavors ang pwedeng kapilian. May ordinaryong pandesal, dunay flavor ube, may tsokolate, may cheese, may strawberry, may pandan ug daghan pa. May tag 2 pesos ang usa, adunay tag 4 pesos ug tag 5 pesos. Apan kung mas ganahan ka nga ana ay palaman, pwede kining mapalit sa tag 10 pesos ang usa. Depende ra sad nimo kung unsay imong ganahan nga filling. Ube with cheese, ube filled, cheese with ube. Katong mga cheese, at cheese pandesal na siya, and then ang sulod niya ube. And then cheese with choco sa tangyang filling. Ang ilang tindahan, mga blina sayo sa buntag hangtod na sa gabii.